paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanin nun bida tayo anay Kapitan Enteng. Agpapada kayo ang naka-green t-shirt na, kaya nakamaong ti pantalon na, sa nakaabungot. Sika, asino ka? Kat no siya... Oops! Di mo ito lang, ito na ipusisan kan pare ba daw. Asino ka, mate? Talaga di na kami mailasin Ay, ang ulay di ka nagtimakwaraw. Ha? Katawang pailaang. Amukon, kas lang amin kalding. Ha? Manglais ka pa imatang kay. Ila ilok day, di ka anakan. Apay paray, di mo mailasin ti bagimi kinikwaraw. Saan mo't aday ta bagyo tikit kitak? Hindi ka day ta ulo yung. Kaya day ta rupa yung. Kasano makita? Kit intiraminti ang abungutan ti ulo may. Matalay nga sa mirsilip ti makitam. Ay. Huwag nga lang. Tsak mabigbig ti lang kayo. Kasla kay tulisanin kas kada holdapper. Saan ang nagtagtagaray? Tapno di nak mailasin ito ya. Dita akong tata. Ha? Tata ka na. Bibisin mo, dayday. At titibayad tata. Nita, ulitin na ti awag na atata. Giraraman bakitan. Ne. Di pa'y lakit umunag di ta inaladan may. Na. Kitkitain na pa'y lato'y tricycle nga inextraak. Pagandarik man langay. Tamangan nuad na nalipatan na ijay ilit. Kitag sublay. Amangan no makadlaw. At titibayan ka, kaka. Ha? Anya kakamot asasaw mangkail? Si kamot kayam ko rin. Ay, awan mo't ngamin pangilasinan kin ka. Ultimo ko kung saan na makita. Nakagwantis. Kasla ka man nibrong iti kasta alagam. Ala, panawan kan. Na, hindi na ba't intajay pliting yaw-awat na itay? Diyos kay, kinatawaan na, ngamdi mo't nagplitain. Kwaraw! Yuhu! Mabit lang ito nalipatak, yung plitek. Bitak-bitlatan. Sige lang ang kail. Inton maminsan langan ngagpliti ka. Ay, thank you. Uray may sartikaan na ka, nukaskin ka. Alam, mapankan. Sayang, hinawat ko kumaitay damo ngayaw awat na. Sayang nga talaga. Hindi. Nimot marito yang tidimsaag iti dayjay at tricycle. Dayjay ton at tricycle ti pagluganak no agsubli nga agpailay. Maray, agpaili kan samay. Ay, wen maray. Urayo kong dyan nagluganam at tricycle. Nimot gayam pare ba dong tinang extra iti dayjay at tricycle ni Adrian. Saan ani badong dayjay maray? Na, isumat dayjay. Di mamaw? Kasano nga amaw? Kat no 999 ti body number jay tricycle ni Adrian nga impa extra na kan ni Badong Mau. Ni Badong dayjay. Ne, aday tan. Para! Pari ba daw? Ha? Naglukumatan ni pari ba daw? Awan mo't karga na. Hanggang saan ang nagsardag? Nagpartak pa'y alimabas. Ha? Pinartakan na tapno jak masukalan nga iso ti driver. Nga main,
inawat na ti plitay. Anya? Ay, makabanog may tagbiyahe. Ay, sa nakabarbara, tinakabungot. May mayat tinakaabungaw tapno deda ka malasain. Ha, Adumot at tinapasada ang badang. Agraman tinatulisan mo. ha. Ay, sa anak at sulisan, tuyang. Naglimpyo ak nga agpaspasada. Ibagam kidain at tulisanak. Asinaw, titinulisan kaw? Among badang, namitlo ang nagluganak iti tricycle ni Adrian. Number 999. Ha? Kat sika tinang extra iti 5 aldaw. Ha, Pati siya nga asawam, tulisanam. Nagawan anak mo. si kaamit tuyang. Saan ko tricycle dayjay? Makik-extract lang, Mike. Man ano la ko mga ibagam asika dayjay. Di ka mutlat ta nagtagtagarain. Tapno maalam laang ti plitay. Ha? Gamraw. Kwa nga main, tuyang. Aw, anya pa'y ti palusot mo. Saan aya? At negosyo kit negosyo. In English, business is business. Isuarumbang agpolitika no aglugan ka. Anya? Apa yan, dimbagas ka dito balay? Mabisinak nga main pare. Anya? Nagrigak mo ti agpasada nga wan karga ti tiyan. Ay, di ka pailanangan, iji balay yaw. No, nagdapo ka, ijay. Kwa nga main pare. Ay, saan ka diyan nagluto nito yang? Kino agluto mo, iti sidain, na po nga ilaklako na iti inal daw. Kwa pare. Ultimo kanin may. Pinagbalinan a business. Na, Anyat kayat mo asawan? Ti kayat ko asawin pare. Masapul ka no abayadak no kayat ko ti mga. Anya? Kwa ka no nga min pare. Business is business. Nagalas matentikas diya nga aramid dito yang ka ni pare ba daw? Ay, don't judge a book by its cover, inteng. Sasawa mo? Ay, nagadayo iti topic. Kasla di mo am mo ni pari badong. Apay aya. Patpatyam to matibagbaga na nga inuulbod. Kayat mo asawan? Saan na po nung nga imutan ni Marito yan? Mabali na po na. Matlagayam. Ngam, adda makagapaw. Anya man day ta makagapo nga ibagbagam. Tapno amam, namitlon ang naglugan ni Marito yang itiman manihuan ni pari badong at tricycle. Tunggal aglugan ijay ni Marito yang pagplityan na. Sa di pa agpadlaw apulos nga iso ni pari badong. Anya? Amam ti imbagan ni pari badong kan ni Marito yang idinabistaw. Anya ngay? Business is business. What? Iso aday jay. Pagbayadan na matan numangan ni pari badong. Na, nagagatmat nito yung nga gisorsor itila ko na Kasano, kat imutan ngamin ni pari badong. Maribanang, gumatan ka. Umay ka ditoy, Mare. Taki-taki tilakom. Bandag ang kasabtanan tapos saanin asumrek. Wada na badakan na ako with ditangay. Umunag. Ay, saan, Mare? Saan? Di ka umunag. Ay, mabanog ka nga umunag. Na. Sabtan na kalaangin ni Banang. Urayon ditan. Ay, narigatan. Ang mga nada na salaw na ako with Banang. Pasiti pasaheros Dahil dyan ni Dagol, nagpaypayapay. Sukik man ni Dagol kay. Iso may naklatan ni Lugan. Uray wanda nakaparada di tasangaw. Ha! Naswitan nakada iti sangok iti tricycle. Kasla makapungpung taut. Kasla umay nakmudaro po inay. Agluganak iti sa balay, tanarigat ti may raman. Ha? Asla makapungtot ti tricycle driver, alinabsan nyo itay. Ay, saan ka na dumsaak?
Tasyak na ito, idagol. Ni Tata Mabadong. Oh, ure asino ka pay. Ah. Narigat ti may raman. Dita kayo. Ito'y may... Anya ti kunam dagol. Ni Tata Badong kan may sa a tricycle driver tinagkinabil ija ilay. Naa. Ada ka din na kubid? Ada na tayo kadakwada. Jak amon ti simmaruno ana pasamak tapi manawak meten kapitan. Nukas ta nga agi padamag ka, dagol. Kumplitum, Saan aputid-putid? Ay, inak man langan, ije ili. Ay, mangibabain kayo adwa, kwarok, badong. Sorry ang gail. Jakmut amo ani Tata Badong gayam day tawi. Suray, parinteng. Yak may amo nga iso ni Kwarog. Ay, saan asak ti pagkidawan nyo iti suri? Nagkidaw kami iti suri iti tunggal may sanggail. Ay, Nagsaya atan nga agpaspasada kayo, agkindabil kayo. Anya ayat, tinapasamak. ay. Inagawan na kami ni Tata Badong iti pasahiraw. Kat nakaturno akaon. Jakmut amo nga iso gayam ni Tata Badong. Iso akinabil ko adagaos. Bimalas mait. Iso nagkinabil kami. Ngam pare, narisot 20 amin iti sangwanan dagiti pulis. Uray nakaabungot kayo. Kan uray di kay agbinigbeg. No saan kayo kumaan nagamrod iti pasaheraw. Awan kumatikas taam na pasamak. Anya, nagriri kayo. Uwin nga rod pare. Pero iso da mo yung adwa. Mala, pasensyaan na kamin pare. Dispensar. Awan kumatigamrod, awan mo't day tayo. Kuha nga Si kamat kwarog darasudos kamat. Di ka agong umatangkail. Ang mga high blood ka. Ay! Sang kadagulit mo mutigam road pare. Nagalas adeng-denggay. Anya nga raw, tiawag mo itikas jay. Napurak lang pare. Isu asiglat kunamlatan. Wen, nasiglat ka nga agtulisan. Ayun na yun pare. Nasaksakit manin day tayong balikas mo. Awanlat na pinpino basitay na balikas pare. Aw, anya nga ita. Madandanon mo ti presinto gapu iti kinagamrod mo. Gusto ka di mutin ada kita nga kakasakit a balikas yaw tuyang. Agnakam ka nga minag, tapno awan ti pakaipaspasubuam. Tuyang. Aw, Ay, salbag kayo at taaw. Ha, Panawan kayo manlag. Mangibabain kayo. Ay, sumurutak matan ang kaon. Mabahin na kaon. Aluray sakbet pare. Sumurot ang mutin. ay agbatikan! Ha, Taipupok da kapay! anya. Kung nalpas mutin. Narisutay tuyang. Basta, ipupok da kapay, badaw! Ay na, Tata Badong! Liklikan tayo kumadagiti banag apanang loko, kas kada panang pasakit iti pada at tao. Tapno di tayo mairubo. Ala, sige! Ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. The one and only abida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Jocelyn Oblero Ramirez. Ken iti direksyon, VJ Puglay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.